Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Achilles. Wala ko mahibaw sa sunod nga nahitabo kuya Agwa. Karon na, buntag na. Magkapahibong lagi kayo kay wala man ko samad. Wala ko'y gibating sakit sa lawas. Kinsa man di ang itambal nako kuya Agwa. Tingali kang gigon nimong taong tubig. Unsa? Dili ba nakaiskot mang kabahin sa taong tubig? Nga mo sa minuwas nimo? Di ba? Gusto. Pero ang pangutana, kunain man siya karon. Ako unta siyang pasalamatan. Iyan po lang ako sa mga adlaw. Magpakita siya nimo. Piya, tinuod ba nga huwag ka mag-ailan niya? Tinuod lagi. Usap ni bata ah. Oh, dali na. Mamahon na ta. Nakatagbilaw ko kadiyot. Ikaw, Sandra, wa ka matog? Wa gyud. Ala naman sa kusaway tulga na iba. Naibaw nagkapon sa akong trabaho. Wa na kit mabalik si Agwa? Usasab na sa hinungdan kung nganong wa ko makatug. Ayaw sa man mga pita? Ako sa imo gatas? Unya na lang ko. Liana Zel, may pagmupauli na lang sa ka. Si Achilles ang akong nabalakan. Kay tuwa pa sa ila ni Agwa. Oh, uday tuod no? Dili na lang tingali ko mo pauli, Sandra. Total, pila ra may paglabay sa oras. Alas 12, dado naman ka ni minatay sa simbahan para sa alauna sa hapon nga misa, di ba? Oh, mao gyud. Magpaabot na lang ko aron magdungan na lang mi si Achilles unya. Di pa man tingali ko hugang tan-awon. Ay dili uy, kau gid no. Matod na lang mi si Achilles sa lubong. Liana Zel. Nganong suod man sila si Achilles ug Agwa? Dana silang kaila? Ambot lang. Aw, bag-ura man na sila magkaila? Kunya lagi. Nganong dali naman kay silang nagkasuod? Bitaw sa? Kuya Agwa! Kuya! Nagkailis na ko! Kuya Agwa! Kuya Hala? Achilles? Milakaw na si Agwa. Sa? Libugan ako eh. Pag umano mong pamahaw, iya kong gipailis. Kay, mga ko na misa punerarya. Kay, maghatod ko na misa lubong sa pagumangkon sa iyang amiga. Unya, namiya lang siya. Kita na ko nang magkuyog. Nakatultol man ko, Jeric. Ayaw na. Ha? Ansa man? Oh. Sige, magagtutok na ko. Ganinar ka? Bago pa. Wala gi ko makamatngon nga. Miabot ka. Dito ka sa banyo. Naligo ko no ka. Unya, si Agwa. Gitawagan man siya higsuon nga. Padalion ko no. Mang, milakaw lang siya. O kita na ko nung duha magkuyog. Tana. Time pa sa. Uy! Ansa man? Ansa may mong gili-ili diha? Ganong, naman nasasawag ang kasunis ni Kuya Agwa. Ha? Hasta ang iyang sapatos. Nag-ili siya. Ha? Tana. Sige ha. Tana. Ato na ta. Hain naman si Achilles ug Agwa. Ay, hain na ka to. Ate Lanacel. Niyalagi ka gawas. Uy, ikaw ha? Nganong karon ka lang? Hain naman si Agwa. Tapay gadto. Yang isuon ko no. Ato day. Kining ate. Akong kauban. Si Jeric. Ako ni amigo. Og among amigo ni Agwa. Jeric. Ang akong ate Lanacel. Kumusta, ma'am? Ate Liana Sel na lang, Jeric. Ayaw pag ma'am na ako.
Oh, sige, ate. Ang atilya na sila, ganun, niyam ka sa gawas. Naamanggod sila si Madam Doria. Na sila. Akilis, ato na lang ko. Asam ko? Ay, magkanang mayatuon ko. Asa? Buhi ko, Akilis. Ayaw ko tiya akong bukton. Mayatuon pa ko. Di ko nibuyaan. Kung di ka musulti na ako, kung nasa ka. Kagabi, huwag ka ba mahibaw nga? Nangita masab ko ni mo. Hangtod nga, napusilan ko. Sorry. Nahibawan ko, anak. Isultihan ko ni Agwa. Pero nahibawan siya kay maayo naman ko ng imong samad. Unya na ta magsulti. Buhi lang ko, Akilis. Asa lagi ka? Jeric, may kikahadlukan ka? Jeric? Buhi ko! Buhi ko! Uy! Jeric! Jeric! Uy! Sir, nakaila ka itong amigo sa akong manghod? Oh. Oh. Kini mo ang imong manghod? Liana sir? Oh. Managkaila mo, ati. Ang gipaila-ila ko ganina ni Sandra Achilles. Sila di ayang nagsakop anang namatay nga pag-umangko ni Sandra. Pilay edad ni mo daw? Siya si Achilles, Sir Divino. Divino? Achilles? Ngano ka? Wa ka man ko diha magtingog, gipangutana ka ni Sir, oh. Ako, sir, akong edad, Oh, ang imong edad. 13 anyos. Uy. Gimingaw ko galit sa akong anak sa probinsya. Susama gid niya og panagway ug hasta ang pangidaron. Kining, nganong gipatay din na si Angel, sir? Mao na'y nakahatag namo karon og taghaga sa among pamilya ug sa among mga suod. Ingon sa kong papa. Mga tao ko nung loob, ami patay kang Angel. Unsa? Mga sakop sa demonyo ko na ami patay sa bata. Achilles, hilom na ha. O sa ba na itong giingon? Nag-ingon ang imong papa? Nga nung nahibaw man siya? Asa man karon ang imong papa? Patay na. Oh, Napil siya kasunog sa mong bahay nga gisunog sa mga taong luog. Gamo siya nagpatay kang Angel. oy. May nahibawan ka? Ha? Achilles? Sir, ayaw lang siya tuhoy. Nagpataka lang na. Oh, Sa ako naman ang nahibawan natin. Kaya ka ng bata Mom nang gitambog dito sa sityo. Pangpang. Huy, Liana Sil, mayo tingali nga imbitaron ko kamong duha sa bahay. ha? Ayaw kahadlok. Kaya abi mo, makatabang sa investigasyon sa kamatayon ni Angel kining gipanulti karon ining bata ni Achilles. Mahimo ba? Ha? Please. Aron ba makatabang siya sa pagsulbad sa krimen? Ayaw tuhoy ang gipanulti ni Achilles, sir. Mutabang ko, sir. Achilles? Mutabang ko. Mutabang ko, sir. Kaya nakailaman ko sa duha ka tao. Nga may nahog sa pangpang sa bata. Nga dito sa sityo pangpang. O, Udsa. Andam naman silang musultis tinuod. Mao ba? Asa sila? Kinsa man sila ha, Achilles? Kinsa sila? Si Puri og Upaw. Udsa? Achilles, nagpataka ka na lang gid ha? Akining, sir, intahon, ayaw patuo sa bata. Dili masulbad ang kamatayon ni Angel. Kundi ko mo pasultihon sa tinuod at Liana Sil. Tinuod na. Sige, sir. Liana Sil. Sige, sir. At sultihan ang mga pulis. Oo, Achilles. Pero sa di pa, asa man sila si Upa ug Puroy? O bani ko ngadto nila? Asa sila karon? Achilles, unsa pa? Liana Sil, ayaw pug ni ang bata. Nagtukan siya sa tinuod. Siya ang makatabang namo sa pagtultol sa kriminal. Busa Achilles, uban ko. Sir. Ubanan ka. Pero, unyan lang. Human sa lubong ni Angel. Mahutod pa mamisi at Liana Sil. Okay, sige. Human sa lubong ni Angel. Kuyogig ko ha. Yun na, asa mo ta magkita? Kwan,
mag-abot lang ta sa gitaguan nila ni Puroy. Nakatultol ka? Oh, Sige, sige. Sulti ko, asa sila magtago? Ha? Asa? ako lang ihunghong ni mo, sir. Tinglig doon na niya magkabati. Mitubay mo na si Achilles. Pagpakig-istorya kang Sir Divino. Unsa makatoy iyang gihunghong? Kadali nila nagkasuod ah. Pero dili mahimo nga ako siyang pasagdan. Di ko gusto nga mapareha siya nako. Kung ako mahinayon paghiwa, tingali niya siya. Asugamak na hinuon. Tingalig kuhaan na hinuon siya sa tanang parte sa iyang lawas. Sama sa ubang mga bata nga ilang dinakpan. Hala, ito na. Bibiya na sila si Sir Divino. Pero, anong misunod man si Achilles? Basta ang atin ni Achilles. Di lang una ako mugawas ining gipaslip din akong tanom. At ngan ko ang pag-abot ni Kuya Agwa. Una ako mugawas din he. Doria, usto na, Doria. Ang buhaton ta karon mao ang pagpangita gustisya sa iyang hinanghatan. Angel, ipasalig ko ni mo, anak. Ganugmokon ko sa ko mga kamot ang kabukugan sa mga waipuangon nga may patay ni mo. Ipanumpa ko ka na. Oh, Sandra. Inom o. Kay ganina ka pang kang giuhaw dito sa sementeryo pa. Salamat Halia, Nazel. Kalahon ba ni mo panghupaw ganina? May pasalig naman sila si Madam Doria nga ilang sulparon ang pagkamatay ni Angel. Unya, gitubag na nila ang tanang gasto. Iya, Nazel. Wa ka pa mahibong? Ha? Sa unsa man? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!